Sugod sa sinugdanan, gipanggata sa atong amahan, andam siyang mukatiman. Naning kamot para sa kaayuhan. Digos Flower Shop, delivering happiness. Pero sir, may ngud to. Ay, pwede boy, balili sir, no? Bali naman ko, ipa-deliver sa mga sir nga kuan. Abuno para sa lubi. Kunya, Ihatod na mo din sa mga karon. Bitaw, bali-dali na mo sir. Dapita mong kalubinan sir. wala ko'y kalubinan eh. Okay, kalubinan. Nganong naamay nag-order sa mga sir? Basin sa kuwan siguro. At kuwan ko siya, order ko siya, lahatag siguro kung sa gana. Bali na pa ba ni siya bayaran na ni sir? Kay ang istorya kasi sa mga amo, si Udi daw ni. Dili daw na mukha ng bayad. Kanya, pila po. 3-5, pulo kasapon na siya. Mga asin. Para mo nun sa lubi. Kanang kuwan, mabuno nga para sa lubi. So ako ginag-order na. Sa imo man nakapangalan. Kanya, Ikaw yun siguro nag-ano ni. tira po doon kuwan, akong taplan no. Okay na sa imo ha. Taplan na lang po na ako, kaya kung makay na-order. O mamay nakapangalan sir. Ano may pangalan? O lagi, Pretty Boy, Balili. Oo, pwede ko balita. Ay, ang address kay sa to, Kalachuchi, Bulacan. So, unsa, kuhaon lang nimo sir? Oo, ako na. Sige sir. Nya, nalambog ko ipapirmahan sa imo ang kuha na. Resibo. May nakinagang kay asin. Pero para sa kuha lagi sir, di pwede nga pangluto. Okay, pwede ni sa pangluto. Ha? Panglubi ra man gini siya. Panglubir. Hindi na datong Oo. ayuday. Dili na ayudize? Dili sir. So, kuhaon na lang nimo sir. Oo, na Sige ako sir. lang. Kauban ang items. Pwede po. Surprise! Happy birthday, sir! So, sir, mayong udto sa tanan. Before may mag-start, sir, magpailangan sa DIME. Kami di ay ang AM Digos Flower Shop. So, naami diri karon sir para ihatod ding sorpresa para sa imong ika-57th birthday. So, sir, kay birthday nimo, kantahan ka na mo sa happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So, sir, make a wish, sir, and blow your candle. I want a balloon. Wish. Yay! Happy birthday, sir! Gusto ko nga kita maagaan pa may taas nga kinabuhi o padayon mi sa among pag ngalagan kanya ba yun Benji pa Kato lang, ma'am. Happy birthday sa akong papa. Isang dahil problema. Ala! Thirst of joy man na. Sige lang, okay lang na, ma'am. Hapon, laban lang. Kasi muagi lang naman yung problema. Basta, maayong lawas. Okay. Happy birthday pa, love you. Okay, ma'am. salamat kayo sa tanan nimong pagkuan sa amo ha daghan kayo mi walo may kabuo pero gana na mga problema pa sabayan na naampo lang taniya may hip sunod na paboreta sa panahon nalang mi pa lami sunod nga Sulti nimo nga gi-surprise kanila karon. Salamat kayo sa mga surprise o sa ihatag niya nga sa adlaw na ko nga birthday nga nauban naman po mong mga adlaw sa birthday. Mahinaot ko nga sa gihapon nga maabot lang gihapon ang panahon nga sa akong birthday nga taga-atas nga kinabuhi. Katulad sir, manay. Kung may istorya no, kada pwede. Dayon lang ta hangtod sa unahan.
kining tanan nga mga butang ani kalibutan na ato ra gining talikdan. Ang pinaka-importante malipayon lang ta kanunay sa atong kinabuhi. Kaya matagtaas niya kinabuhi, sanduyo sa mga problema. Apan kanunay lang ta malipayon. Ikanang tanan doon na rin na siya kasumbaran naman sa tabang sila bumakailang. Happy birthday, Brad! Happy birthday. Salamat kayo, Pastor. Okay, sir. Once again, ma-picture sa taha. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga ukon ang Digos Flower Shop lang doon